taon ka oy. Pagsugod pa man na. Pagsugod ako may bunyag diha. May gibautismo nga bata. Wa man. Una ko ganindag ko, imong pagsapiro to follow gani. Kay kini nga sa alam ninyo sa inyong mga anak. To follow. To follow gani. Asam na to follow be. Asam na to follow. Asam na Adala to tradisyon. Adala tradisyon. Kaya naman kay gibautismo even gali ang tinunan ni si Jan. Gibautismo na pulong. Ay, ayaw lagi. Ayaw ba? Atong gisgutan pulong sa Dios dili tradisyon. Kabalo ba ka nga ang tawag inang tradition part na sa pulong sa Dios? Di gina part. Huktan ganina. Una ko mabasa. Nga Mura pahuktan gyud tradisyon. gisgut-gisgutan na. Ay, sa lagi. Biblia. Sa lagi. Kung Tumalang Biblia. nakakita sa Biblia nga pahuktan ang tradisyon, admitahon nimong iya kasyawa. Ang tradisyon nga naa sa Biblia. Ano no? Pero Biblia kay mismo. outside extra biblical tradition wala na. Unsang sita sa Biblia nga naa biblical tradisyon? Unsang sitas? Naa na lagi. Kinay may Oh, gisgutan niya sitas. daghan mga tradisyon. Ayaw ko tagda. Ayaw lagi. Kanang Biblia na. Kana mga practices nila sa una. No. Dili. Ay, mga tradisyon. Biblical. Pero kanang gingon nimo diha dili na Dili. dili na. Ay, Kamuray na nga na nag-sacred tradition. Ang ako tawag ining mabasa nga pahuktan ni ingon magkanga kanang tradisyon wala na. Pag naa ako mabasa nga pahuktan ang tradisyon, admitahon nimong iya kasyawa. Tradisyon Sige. lagi nga naa. Lagi. Kamo na tradisyon. Napa man tradisyon? Uy. Kasi man tradisyon niya bes, sige daw be. Sige daw. Actually, Brad, sino no? Manila, explanante ka Kasi na. man tradisyon niya. Tradisyon, no? Ano ko kanang si Ellen G. White propeta? Wag yun ni magwali, ana. Pero kiilan ninyo nga si Ellen G. White propeta? Balik sa topic. Ayaw pag-history religion. Balik sa topic. Infant baptism. Wala na mo Masaan talaga ka na, ni Brad, tradisyon ganino. Oh, di ba? Wala lagi. Wala sa Biblia. Dili. Puro nakawala. It is a palace of silence. Amo, Dili gina- Yung imo ni Pumet nga tawag in argumento, Ayaw it is a na. palace of silence. Ako naging gi-present ang contestant Ayaw na. presentation. Ayaw na. Ngano? Imo deny, it is a palace of silence in Sayop the box. kinabransino. Sayop. Sayop Sa may ibang kinabransino. business. Sa business nimo. Kay ngano? Naa naman Biblia. Ngano pa magkanang yung mga extra biblical tradition. Na naman Biblia. Kinahanglan na extra biblical. Nga naman kay para mas makasabot ka sa Biblia. Na O masaabi ba't ng nga magtuwa ka mga definition, extra biblical biya na. Kanang imong Kay daghang gipangyawit mga extra biblical biya na. Ayos talaga. Kanang imong gipangyawit ka extra biblical na. Ato man yung pagsabot Ay, sa atong gibasa. Gusto mo kini mga nasulat lang sa Biblia. Unsang sita sa Biblia nga ang mga bata way atin sa bunyag. Ayaw sabot-sabot ha. Sige be. Ayaw pag Ayaw tawag ka na yung ayaw pagsabot lagi extra sige biblical na. pangutan na anak. Kaya pa Sige, kakatag sige, sa sige. tulo. Ang tanong ka, kay mo magka, ngano mo ato pa sa extra biblical. Pangutan ka sa anang di ta mo gamit ng extra biblical. Ayaw ko tawag ka lang pasabot-sabot ha. Unsang sita sa Sige, Biblia kapitulo bersikulo nga ang bautismo way apil ang bata. Ikaw ba mag-assume na paghatag og sa bersikulo Dili, nga ayaw apil ang lagi, bata? ayaw. Sa lagi, ako pa na ngayon na mag-ebidensya ron. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kay sumala nimo di ta mo adto sa extra biblical. Oh, Di ba ingon nimo? Ayun. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang bata way apil sa bautismo. paghatag lagi sa bersikulo before Ayaw, sa sa lagi, mangutana. ayaw. Nga apil ang bata. Kasi the text Na lang iba imong nagbunyagan. gisulti. Ayaw ba? Ayaw sa ba? O niya ako, una ako sa taka. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kining gitaw mga apostol nagdumili sa pagbautismo sa mga bata. Wa yun tay mabasa ana Brad sino kay wa may baptism. Good, very good. Why infant baptism? Very good. So, mo di pasabot, kung imong pagtuo, di na pwede tuuhan. Kaya may mabasa, Wala sumali, infant di ba? baptism. Lagi, Ganun lagi ba? imo- Di ba? So, mo di pasabot, lagi, kaya imong Kita pagtuo, Biblia nga na sa biblical na. Kasi lagi ba? Gibautismo ang bata. Wala man. Paminaw. Wala. So, mo di magipasabot, Pag dumili pa, kanang wa- imong pagtuo nga ang mga bata way apil sa bautismo, extra biblical na. Dili na extra ang ano. Wa Wala mabasa. No, ikaw na ingon mo mabasa, no? Ayaw lagi ba? Ayaw ba? Dapat naghatag og Ayaw sa lagi. bersikulo. Kasi tagani, ano? Nay bata Ako na po. baptismuhan. Sa kung pagtuong Ana, katoliko, yun, ha? ana. Sumala sa Biblia o ato ang masabot based sa contextual presentation apil ang bata sa bautismo. San Mateo 28:19 o buhat 2:38-39. Sayang, niya? wala. Ah, Wala gyud. it is a fallacy of silence. Conclusion. Fallacy of Naadi silence. ay- Murag nararamdaman Fallacy of silence. Nga naman, ang gusto nimo letra por letrang mabasa. O niya, dili na mao'y baruganan sa mga apostol o naga nagtudlo ang mga apostol na kundi mabasa dito uhan. Wala na mag-ingon. Wala lagi. Kung maghisgot ganitag doktrina, Brad Sino, infant baptism, dapat mabasa ginas Biblia. Unsang Ang sitas na Biblia puna. man mo'y basis. No. O man Unsang sitas na puna nga pag mag-discuss na doktrina kinahanglan basahon sa Biblia. alang-alang adto pulong gud sa Biblia, Eh, ginuon na sa sitas, Biblia. isang sitas na, sa sitas.
Gugtong ka. Unsa ito siya na? Nas Timoteo Yes, yun. baby. Dos Timoteo, kapitulo. Tres, Imo ha, basta sa doktrina mo tulog Biblia gid basahon ha. Sige daw. Kaya kung wala ni, nga ang Biblia ang mga pulo. Be, tanaw na to, be. Dili lagi. Basta Dos Timoteo 3:16, tanaw na to. Guklog ta ka ng imong argumento. 3:16. Madagma ka Yan. Basahon na to. 16. Uno Timoteo. Okay, ang tibuok kasulatan gisulat ban sa lamdag gikan sa Dios nga mapusalanon kini alang sa pagtulos ka matuoran sa pagbadlong sa pagsaw. May Biblia diri. May Biblia diri. Kasi kuno ng mga Biblia na. Ay naunsa naman ka oy. Ay wala. Kasi imo na mo be. Kinsa nag ingon ng mga Biblia na? Pulong sa Dios. Kinsa nag ingon ng mga pulong sa Dios? Kinsa nag ingon ni kanang 2 Timoteo 3:16 mo ng Biblia pulong sa Dios. Kada kay bersikulo gisulti na ba diha? Wala kang gingon din eh. Nahuna ra man nimo. Ay isa ba? Adili. Nahuna ra man nimo. Ay general general knowledge sa oy ang Biblia pulong sa Dios. Sa lamdag gikan sa Dios. Wag ingon din nga ang tibuok kasulatan pulong sa Dios. Wag mo ingon din nga Biblia. Iya ginastuiso. Ayaw sa lagi, ayaw ba? Ayaw lagi. lagi. Ayaw na ko ikaw nang sinuwitik yun. Ano naman gipinahan din mong sitas. Sa buta nga wala ko gipangayo. Ikaw yung sinuwitik karon. Nalagi Sang tara sa paday ba, Biblia, di ba? pagtulog bersikulo nga pag magtulog Kini nga Biblia. mapuslanon. Wala akong question ni mo eh. Tudlo gani Biblia gyud mo na nabawasa diha. Mapuslanon sa pagtudlo Biblia Pag pulo. mo tinutulog Biblia gyud. Una ra man nimo. Ay, Na ayaw alangan man dumagin adto ka nakasulat mga ba? Ayaw mga dumagin basura. ba? Dungagan man Ayaw nimo mga nakasulat. Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw lagi. Biblia gyud. Dungagan nimo nakasulat ba? Pulong sa Dios. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ang puslanon kini sa pagtudlo. Ang maging din ako magtudlo Biblia. Kana ang kasulatan. Ang Ang maging kasulatan din. gyud. Ang maging Biblia diri. Kasi pwede ingon nimo kini kasulatan din sa Biblia. Ay Sige kada daw. laging kasulatan mauna na siya. Extra Holy biblical Scripture. na. Conclusion nimo Ang na. Holy Scripture, Holy Scripture. Iyan na sa lipat-lipat sa Biblia kana Biblia, ikaw word nga Bible. Ikaw nang Word nagipat-lipat nga Bible. mo karon kay Book gibuot sa pa sa buti sa na. Pablo imo himuong Biblia. Ayaw ba? Ayaw lagi. Dili. Ayaw ba? Ano sa amin din nasulat ng Scripture, Pansi Timothy? Sige dabi. Holy Sige Scripture. dabi. Ato nga sa asahon be nga. Ingon makahimo na ang Biblia man na. Sige be. Oh. Ano sa din nasulat ang New Testament be? Sige daw. Ang Second Timothy Ang New rather. Particularly. Iya, Ang second pagpuntan og tuig. O sa tuig na. Hindi ba ito Biblia ba gid? Sige dabi. Wa magani. Wa Ano sa magani. ano sa? Ano sa? Ay, mga bana-bana lang eh. Mga Ano sa- bitcoin, ano sa mga bana-bana? Ano sa man? 195 ha? Ano sa? Ano sa bana-bana? Mga 100, ako na ba sa ano? Mga 100. Nakalang kapatay na San Pablo, ano? 95. Namatay San Pablo, 67, pataka lagi ka ba? Ikaw, Ay, di. pamaw lagi na. Ang pagsulat, oy. Ang pagsulat. Pataka lagi. Pagsulat. Kisulat na buhay pa San Pablo, kay San Pablo nagsulat, ana. Pataka lang ka. Amo lagi. Oh, di ba? Pag Kung lagi yung falsus unos, falsus in omnibus. Sayop na ni kadto sa sayop Ang na pagsulat tanan. man diyan ni Pablo ang iya sa dingi pasabot ang pagsulat ni Pablo. Pataka lang ka. Sagad lang ka. Klaro imong question. Nagsulat alang sa San Timothy, San Pablo. Nya pagkaman nagsulat 100. Question na. lang. Ako na question na. Ako na question. Wa man. Pataka lang ka dai. Imong question na. Sayop ka. Ano gisulatan ni Pablo Timoteo. Oh, ano sa? Nag-refer man ko sa pagkuan sa Ano sa? Biblia pagka-kumpleto sa New Hindi Testament. ako pangutana ayo ko. Laron ko nimo ba? Ang ako pangutana nimo ano sulat ang Second Timothy? Ano sa? Na ang imong gingon kano Biblia apulong sa Dios. Nya karon ni Ilay, ay mo imo kung tama ka ng ilaro na. Ay ako lipat-lipat ka na ang mga tao na minaron dire. Ingon pa ka nga Simple kay ako pangutana nimo. ni Pablo Ano sulat Timoteo. ang Second Timothy? Ayo sa ang yawa ra bay mangingilan. Yan nasa Puntayin na. giusab na po niya. Naka-record ba yata? Ano Di sa wala usab na lagi? usab. Ang akong gipangutana nimo unsang Nag-record na, unsang makita tuigan na nila sulat ron. ang Second Timothy. Ganina ang primero nimo. Ikaduha naman na nimo. Ang ganina Dili. nasulat ang New Ako ang Testament be. question nimo, klaro kay akong question nimo. Gigamit nimo ang Second Timothy. Ang ako pangutanan nimo ano sa nasulat particularly ang Second Timothy. Wala ko nasulat ako ang tawag ng pangutanan nimo. Ingon ka 100? Taka lang ka. Ang imo kada Nilubag lang ka kay kabalo ka nga sayop ka. nagisgot sa New Testament ang pagkumpleto sa New Testament Ako nang mutana sa pagkumpleto, ako pangutana ang Second Timothy kanang imong gibasihan. sa ikaduha lagi nimo pagtuis na nimo sa Dili oy, dili. Mo na akong first question nimo. Ayaw, ang demonyo rin ni. balik na ta sa balik Ano na ni isa. Kukurong balik ta ka. na ta sa infant Kini baptism nga ang tawag ining argumento. Ma-reply man eh. Makita gyud ang imong pagkabakakon ani.
Dili, Makita yung wa ka pagkatapos mo ni. niya. Masikat yung ka, tanawa. Mas mabakak yun na kung di ka kita og pahat, Ayaw sa pakita lagi. og infant. Masikat Oh, yung wala. ka. Ang akong question nimo kaganina, klaro kaayo. 2 Timothy chapter 3 verse 15, Ang 16. first ni mong Nos dimension ulat ang na New sulat. Testament. Dili oy. Ang first question nimo simple kayo. Mabuti ko particularly akong giingon. Pag ikaduha, Di second particularly Timothy, na. dili kaduha. Pao na primero. Ayaw lagi kog tawag anang ilara lang Dili, imo. dili, balik ka sa Ilara topic, man balik yung sa topic. alam ko ilara. Hindi ko Balik nimo sa mailan. topic, infant baptism Yeah. eh. Asa Ay, na mo yun? balik. Isa. Ato sa ning humanon, kaya patama human ani. Bukuron Ah. ko nimo. Kuron ta ka, oh. Kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ano sa man nasulat? Wa ba ko kay bas pizza ana? Ikaw kay ba ka specific na date? Ano sa Sabot ka ba? sa buwan na sa Amo di tuiga. pasabot. Conclusion nimo nga refer na sa Biblia, wa puti klaro. Kana laging gibasa nimo part na siya sa pulong sa Dios. Amo ko nangutan ng part sa pulong sa Dios. Di ba akong question nimo kaganina kung wa ka nakalimot? Unsa Ang sa mabasa sa Biblia nga base ta sa Biblia pagbuto ng doktrina, ang imong gikotlo second kana ni pulong sa Dios. Wa man ko nangutanin mong part. Wa ko nangutanin mong part. Kana ni pulong sa Dios. Unsa Kanang giingon niyo mga ilhan pulong sa Dios. Ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, na ba kayo mabasa din ang Biblia pulong sa Dios? ay naunsa naman ka nga general knowledge ba na nga ang Biblia pulong sa Dios. Ayaw lang sila. Naristikot yung mga 2 Timothy. Ayaw ba? Ayaw lagi. Ikaw mo. Ilaran pag ito mo ba? Ayaw mo ilara. Ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, nag-isip Biblia pulong sa Dios. Sige daw. Magisgot ba ang kung magisgot si Pablo bag pulong sa Dios, sabi pasabot mo encyclopedia, history. Tabagan ko. Kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Refer na sa Biblia. Na general knowledge na kana. Refer na sa Biblia. Magisgot ang pulong referring to the Bible. Una-una ni mo na. Dili na una-una. Una-una ni mo na. Okay. Ikaw sa iyo na Dili una man panahon, dili man kana nimo una-una. Ano sa din na sulat ang 2 Timothy? Kaya marami ang Biblia na. Mangutanan sa pizza. O so buti pasabot wa ka kabalo. Be. So ang imong conclusion wala klaro. Ingon gani ka, Francina. Ingon gani ka kabalo kas pizza, dapat kabalo kas adlaw. Ingon na mag 100. Mao na. Kompleto. Wala kang gingon nimo. Ayaw pag biniltol to. Ayaw dili na na. Masakpan ka gyud Ingon sa lang ka nga kabalo ka kay Masakpan dili ka na gyud sa imong kabakakon. Masakpan ang ka gyud. pulong sa Dios. Ikoplo nimo. General knowledge Ang ng second Bible chapter. na siya. Anong gingon Holy nimong Bible. general knowledge? Kisa sulti nimo ana. Naaba na mabasa sa Biblia? General knowledge gani na siya. Sa biblical na. Pag ingon tagpulong sa Dios, Ingon nimo kita kanina mga basta Christian, pulak basta doktrina ingon di kita pulong sa pwede mo Dios, isgot Biblia na, sa basabot biblical. na. Paminaw. Ah, Ingon nimo mga kanina tradisyon. basta gitawag og doktrina di ta pwede mo isgot og extra biblical. Aba Wala ta gyud doktrina. ang takatong mabasa. Unsang sita Wala sa gyud. Biblia kapitulo bersikulo nga kanang giingon nga gitawag og balaan kasulatan sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Refer na dito sa Biblia. Sige be. Mao Sitas. lagi, refer lagi na siya kay ang atong Sitas. nabinahan karon as Unsang Christian, sitos. kung Sitos. mag-ingon Ayaw lagi lagi. tagpulong sa Dios, Biblia Opinion na mo na. siya. Ayaw lagi. Biblia na Opinion siya. ni mo na eh. Ayaw. Kanang 2 Timoteo 3:6, mao nang bersikulo. Opinion ni mo na. Kasi na ingon ng mga Biblia na. bersikulo. Kasi ingon ng mga Biblia na. Mao lagi, dili na kinahanglan di mabasa ang Biblia na pagutanan diha. mo. Ay sala ba? Di na Wala yung kinahanglan mabasa ang pagutanan Biblia mo. na. Mao Ayaw na sa na. lagi. Ayaw. Usin mo na na. Mao lagi. Og dili ka mutuo ana, unsa day imong pulong sa Dios? Encyclopedia? Ayaw ba? Ayaw. Imuha pa ng problema ron eh. Almanak? Ano ikaw nagtutluan na eh. Di No, ka ikaw nagtutluan na eh. Ikaw nagtutluan na. Siguro imo nang Ikaw ay tradisyon. ibigindisyo. Ay, no. Ikaw nagtutluan na. Ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, Biblia na. Pulong sa Dios. Makaulaw na para sa mga scholar sa Seventh Pulong sa Adventist. Dios. Pulong sa Dios. Kaysa nagsugot-sugot din mga kanang kasulatan na pulong sa Diyos. Mga ginang ako general knowledge na nailhanan na nato. Unsang sita sa Bisan Biblia ikaw kapitulo nakahibalo ka, nga pag may na kung bala ang ingon kasulatan ganitag pulong sa pulong Diyos sa kay general Diyos. knowledge. Ay, no. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tawag ining tungod kay bala ang kasulatan pulong na sa Diyos. Kay general knowledge na unsang sitas na. General knowledge na wala na kinahanglan sita. Extra Basta biblical pulong na sa Diyos. imong gitupag ron. No. Basahan Pulong sa Biblia. Pulong Basahan sa lagi sa Biblia na. Ayaw. Imuha man ang doktrina mo nang gihiktan ta kadiha. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo pag may bala ang kasulatan refer na sa Biblia.
dili na lagi na kinahanglan imong bersikulo kay general knowledge Di ba ingon ka ba sa mutulog o doktrina? pulong sa Inahan Dios mabasa sa Biblia, ayaw sa lagi. sa mga Ayaw Kristiyan. ba? Ayaw lagi. Ayaw ko. Sabot pa sabot Lagi, niya lagi tayo ipit lagi. Di lagi ka maipit ana ngano. Nga na, ipit ka na eh. Wa nay laing Ipit ka na. libro, Dugay Bradsino. dugay na ka na ipit Pag eh. wa nay bersikulo, Kanina ra wa ka. nay bersikulo. Ah, kanina ra ka nay na ipit laing eh. libro nga giila na tog pulong sa Dios gawa sa Biblia. Unsang sitas na. No need for text, specific text. Di ba ingon mo dapat Oh, Biblia di ara ka gibasahon nagtago ang Ayaw sa lagi, ayaw. Ayaw ba? Ayaw. Kaya di ka Ingon mo so, dapat basahon sa Biblia basta mo tulo doktrina. Anong karon di naman ka mabasa sa Biblia? ang doktrina oy basahon sa Biblia. Dili ang Di ba pangutana. doktrina ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios? Di man na tanan man na nag-ilaan na. Ay, ang inyo ha ba? Biblia Inyo ha ba? pulong sa Inyo ha? Ay, apil. Inyo ha ba? Inyo ha? Sa inyo ade, usa de. Be mo Inyo ha ba? Inyo ha? Inyo ha ba? Inyo ha ba? Inyo ha ba? Kana inyo ha ba? Lagi. Kana inyo ha ba? Kanang imong pangutana Ang Biblia balik pulong sa na Dios, nimo. di ba? Dili ba inyo man doktrina? Pulong lagi na sa Dios sa Biblia. Sa inyo Inyo unsa lagi ang doktrina. So inyo ang doktrina. Sa inyo ha unsa ang pulong sa Dios? Di ba ikaw ba? Ikaw sa ba? Kabagas ako. Inyo ang doktrina. Ay basta kay mao na na. Ang sige mo na. Doktrina man nagdili. Doktrina ninyo. Doktrina man nagdili. Unsang sitas kay so wala pa nimo kanina basta doktrina basahon gyud sa Biblia. Unsang Wala sitas sa ginagina Biblia na- kapitulo bersikulo No ang need. Biblia pulong sa Dios sitas. No need gani ang versikulo kay general knowledge. So buti pasabot. Buti pasabot. Ikaw rin Lagi. karon gubak karon sa imong baruganan. Dili, Dapat naro. magbibigal. Kanang general knowledge. Ayaw sa lagi. Christian ta, So, ikaw ra karon ang nigubak sa imong argumento. ang Paminaw. pulong sa Dios Ikaw ra karon ang nag-refer gyud nigubak sa imong argumento. dili sa Dili mo encyclopedia. ganit extra biblical. Pastilan. Wa gid ka get sa kung pasabot. Basta gani pulong sa Dios. Basta Christian ta, general knowledge ka na nga ang atong Di man gi-refer mo na Kristiyano. Biblia. Sabi ba? Di man mo Kristiyano. Nga naman, nagawa pa mo sa iglesia. Kami mo'y tinuod nga Kristyan. Balik ko na ko. Kami mo'y tinuod nga Kristyan. Balik ko na ko. Balik ta sa Nahuna. Padbi. Una ra na ninyo. Kinsa may nag-ingon ni bebe. Ato tanaw kinsa tinuod nga Kristyan. Okay. Unsa may boto sa Ang boto sa 70 Kristyan? Adventist fake na. Ito ko doon mga Amerikano. According nimo. Dili ay, sumala sa kasaysayan. Alangan ni ang nagsuwat ka sa isayan naman balik ko pagyapon. Allah. Unsa ba? Dili, mismo ninyo ang pagtulunan. Mismo Dili. yung pagtulunan ng sulti. Unsa- Ayaw sa lagi. Unsa may Mismo yung pagtulunan ng sulti. nabis- Ayaw ko na. Eh, Mismo ang Juan, inyong pagtulunan ng sulti. kana Brad sino no? Muna gitawag second to impossible. Piki mo, piki. Second to impossible. Among No, matawag no. ng sulti nga That's impossible. that is second to impossible. That's facts. No. That's facts. Second to impossible. Facts na. Gawas Nga naman. nali kung Kasi ang sa mismo nagsulat, nagsulti si Ellen G. White, founder sa Seventh Day Adventist. Ang inyong pagtulunan, nagsulti po nga ang si Ellen G. White, one of the founders of the Seventh Day Adventist. Facts na. So mga piki mga Kristiyano. ang among nalayo na to sa topic nga invitation diyan ta si Gigokol Bidel. ganito ano? Gigokol Okay. ganito ka ba? Anong nalayo na kay ikaw? Bisag asa ka mo dagan. Wala gigokol ka. Fantastic bro, ikaw rin patakig pangutan no. Gigokol ganito ka gani. Gigokol ganito ka. Onya nga no. Wala ako mga questions. Ikaw ra pigahimo anak ano na abutan ni. Dili ang imong question man nakapaabot sa to ani kinag Dili. Ulam pa dito. Gigokol ganito ka. hisgot Kasabot la ka? tag Timoteo oy. Gigokol ka kung asa ang imong tubag dito ko mangutana. Bebe balik Mao na. Mao Dili. na. Wala ka Dili kwarta. gid sino. Nasa So, ano ka imong gagawin pangutana, wa na. Wala, dili. ka matumong sa infant baptism. Dili. Tunong kayo, mo na nalibog ka na eh. Wala. Naghisgot sa tanga basta doktrina mabasa sa Biblia. Unsang sita Kay sa ang punda. Biblia mo Lagi. O kana kung napunta ka. Kung napunta ka. Oo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo basta doktrina kinahanglan basahon sa Biblia. Mao lagi na diha lagi. Ang Biblia pulong manguna sa Dios. Mao na atong bas basis. Sitas! Taka mga libro. Asang sitas? Naunsa man ni siya nga kuan man na asa man di ka magkuan, asa man di ka magkuha og bersikulo kanang basis sa imong doktrina tuloy sa libro. Sitas. Ang 70 Adventist manggod, ang among basis sa mga doktrina gikan Diyos Biblia, dili gikan sa encyclopedia. Lagi man ko sa inyo kay encyclopedia, almanac, world history, Naghatao sitas ba? usahay Diba? ko Wala- mga extra Wala pa biblical ka naghatao tradition. sitas ba? Ano Minaw, ba? wala pa ka naghatao sitas ba?
Unsang sita sa Biblia Mao lagi na. kapitulo ug bersikulo nga basa mo tulo doktrina kinahanglan basahon sa Biblia. Ay basahan na lang among doktrina. Dili ikaw di nabasa na lang ko ng Basahan na lang 22 ang mo dili bersikulo. lang may mabasa sa Biblia. Di, Mao lagi, ikaw ang gipangutan kung gusto ikaw kang ang 70 Adventist ron. Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga pag pagtudlo doktrina kinahanglan basahon sa Biblia. Mao lagi kanang akong gisulti mo na gina. Nasa masabot na gina Asa man? nga ang basis Asa man, sa doktrina Ayaw lagi. paggamit ng extra biblical. Biblia. Ikaw binagin ganina. Ako Hindi magsingon pwede mo nga gamit ng extra biblical. Ang ako pangutana sitas. extra biblical. Unsang Ang sita sa inyong Biblia doktrina mo extra kapitulo biblical. bersikulo nga basa mo isut doktrina kinahanglan basahon sa Biblia. Ananaan gina Biblia gid ibutang gid Biblia. Alangan Sitas, mga sitas. Unsang encyclopedia. sitas. Kinama sa Biblia Mao unsang sitas. lagi. Sitas. Mao Na lagi na Biblia diri. Bensino. Dili Sitas, ato sitas. encyclopedia. Ang inyong hamang sitas. publicity Unsang sitas. encyclopedia. Sitas. Ayaw sa encyclopedia. Unsang sitas na. Kanang imong pangutana lagi, di nang basa sa Biblia ng pangutana. Imo ra man ang pangutana. O ala, may nagpulong sa Dios ng imong pangutana di man mabasa sa Biblia. Ang imong pangutana di na pulong sa Dios. Ang nabasa sa Biblia pulong sa Dios. mabasa. Di lagi. Ang awa ang among doktrina, Way labay doktrina mabasa. lagi kasi sa encyclopedia. Loya po, loya. Ang imong Loya, ipabasa, loya. ang imong Way pangutana, mabasa, wala. way mabasa, way mabasa. Wala. Ang May imong mabasa. pangutana So, ay mo imong mabasa. ipabasa. Sabot pasabot, nagtuon niya ang imong 70 pangutana mo yung Adventist ipabasa. na nga di Ang imong mabasa. pangutana dili na pulong Tama sa Dios. ba? Tama ba? Di ba? Ang Kaya imong wag mo gikakataw pangutana si dili Tas. pulong sa Dios. Sabot pasabot di ay nagtuon mo doktrina nga di mabasa. Nangutana ka og wa sa Biblia. Ang imong pangutana mo yung ipabasa. Kana di ay Tama na. kana di ay pag magtudlo ka og doktrina basahon sa Biblia, wala di ana sa Biblia. Ang imong question, the way you create your question, imong ipabasa sa Biblia word for Kaya word. mo- Tama na. Alam mo, question ako ang gi-create sobera po sa imong gitubag. Kung walay mabasa, nga tawag ini sa Wala, composition. So, sayo- sayo- kung imong gisulti dili na mabasa. Oh. Do not Tama? create a question nga wala sa Biblia. Niya ipabasa sa Biblia. Oh. I am only creating Itudlo- the question oh, based bebe, on your bebe, bebe, argument eh. Bebe. No. Brother Sino. Pabinaw. Gi-create imo man ang ang question ipabasa sa based sa Biblia. imong Asa may argument. bersikulo na? Ayaw ko tawag ka Ada ng kung ano ba? na Ayaw ko tawag ka ng, ayaw ko liguliguya ba? Ayaw ko liguliguya ba? Gilig-gilig So, wala gi mabasa lagi. Ikaw ra ginagligoy. Wala mabasa sa Biblia, kapitulog bersikulo, nga nanudlo ang mga apostol basta manudlo doktrina basa sa Biblia. Ang Wala imong mabasa. pangutana lagi, di na mabasa. Ay, word mabasa for o wala? word. Yeah. Naabay mabasa o wala? Pulong sa Diyos. Pabagalan ko, naabay mabasa o wala? Ang imong pangutana dili Hindi, na hindi, mabasa sa pabagalan Biblia. ko, pabagalan ko, Dili na pabagalan pulong ko. sa Diyos. Ang naa sa Biblia Pabagalan pulong ko. lagi sa Diyos. Tubagalan ko, so walay mabasa. Dili lagi na pulong sa Diyos ang imong pangutana, mo nang di na mabasa. Dili ba, Kaya dili dili ba? dili So, na pulong sa Diyos. Ang buti pasabot, di ang maingon ta nga ang naa Biblia, sa Biblia ang basahon, ang pulong sa Diyos na. Hindi na pulong sa Diyos. Kaya mo man akong pangutana, Ang imong pangutana dili na pulong sa Diyos. Di na pwede basahon dito word for word. mao ba? So, kana din giingon nga, tawag ining ang pagmutulog doktrina, kinalambasihan ang Biblia, di na pulong sa Diyos. Kanang mo ingon detag ang doktrina kinanglan i-base sa Bible. Wala Wala. Di man imong gikuan kinahanglan basahon man sumala pa nimo. Ayaw ko kuan ba? Ayaw ko usab-usaba ba? Pasabot anang Ayaw ko pagkasultihan usab-usaba. Sino ba? Ayaw sa ba? Ayaw ba? Ang Ayaw tanang ko mga usab-usaba ba? doktrina dapat So, dili di ay napulong sa Diyos. Hindi na pulong sa Dili Diyos kasi nga sa Biblia. pagmutulog doktrina kinalambasahon sa Biblia. Kinahanglan ang doktrina ipasukad gyud sa Biblia. Biblical doctrines ba? Wa ko magingon na Sa Biblia, na pagmutulog magpabasa. bersikulo nga kinahanglan pagmutulog doktrina ipasukat sa Biblia. Biblical alangan adton mo sa encyclopedia. Unsang sitas na Mao bitaw na nahitabo ninyo nga daghan mong mga pagtulunan sitas. biblical. Ayo sa lagi, Tuwa sa lagi. sa kwan. Ikaw rin mahimong unbiblical ron, kaya naglito kang mga butang mo sa Biblia. Dili. Sitas. Wala Unsang na, sitas. wala na nimong kwan. Di gyud ka kwan. Unsang Ano? sitas gani. Ay, imo pag yung kung ilaron ba? Ang Unsang imong sitas? pangutana walay sitas. Wala Ito ka ng sitas. sitas. Ito basa. Ito ka na bersikulo. Ito basahon. Nagibasihan ni God! pangutana. Sabot, higamit ka karon og extra Dili. biblical presentation. Ang imong Ikaw pangutana si mo asay to yung bersikulo ang imong basahon. baruganan, di ba? Wala Dili lagi. na. Ang kanalagi imong pangutana asay bersikulo Imo ka na. sa bitay. Kay imo manggipa ikaw ra gyud nagbitay-bitay diha.
Nabitay. Laliman ka. Oh, laliman ka. Nabitay. Imong pangutana. Nabitay man noon sa matawag ay. Asa man na? Lagi, Asa mabata man na na ako ang imong pangutana gipangitong. ibabasa sa Biblia? Asa na sa Biblia, kapitulog, bersikulo Ang imong lagi. pangutana wa sa Biblia. Tumutudlok, Yan ang kinahanglan mo nabasa. base sa Biblia. Sige, be, ako sa sitas. Be, Balik ikaw. Sige, be, Asa di man ba, imong ayos, na mabasa mabasa ko. sa Biblia ng imong Kapag pangutana? una ko, pag di ka katubag, ina lang nga, di ka katubag. Onsang sita sa Biblia, kapitulog, bersikulo, mo na ko punta na kanina, pag magtudlog doktrina, basihan ang Biblia. Ang tubag ganin na lagi kog tinubagay ana. Nga kanang imong pangutana wa gyud nay bersikulo sa Biblia. Pero makatug-an ka sa bersikulo, basahon gid nako. So buti pasabot, namulong ka og butang nga di mabasa sa Biblia. Ikaw ang imong pangutana, nangutana ka imong ipabasa sa Biblia. Mo na akong sabot dili kay Dili ay ang akong pangutana kato man to imong gisulti. Si mo man balik nagikan. sa topic Bahit sa mahong ba? na tanig nagduwa Di na ba? tawulong. Di ba? Anang tawag anang ako ang gipangutanan nimo based man sa imong bersikulo kay maglayo ta. Ayaw ikyas. Ayaw ikyas. Ang akong pangutana based na sa imong gisulti. You know, ang akong pangutana based sa imong gisulti, di ba niingon ka ganina dili pa lang dugay kapila na mo gibalik-balik pag mutudlog doktrina pasihan Biblia. So kana nga itawag og pulong kinahanglan pa si Biblia pag mutudlog doktrina na sa Biblia na. Mao gani Sa Biblia wala. ningingon ko nimo nga aron masayod ka nga ang among doktrina gibase sa Biblia tuni among doktrina. Di Ang nahitabo nabasa na nimo tanan wa sa Biblia eh. Oo. Di ba ikaw nagingon kung tawag anang mabasa ko sa inyo ang tawag anang 27 na fundamental doctrines, Kung- nagamit ko extra 28. biblical. Ayaw sa lagi, dili sa Basahan Biblia. lagi. Ayaw. Ang takadiha, ayaw lagi, ayaw. May nahikot ka na eh. kung daw Ang ako pangutanan nimo, unsang sita sa Biblia, kapitulo o bersikulo, na ang kung imo lagi pangutana magbase sa Biblia, mo man na imong gisulti. Ito Sige, ka so, so buti pa sabot. Ito basahon. Subuti pasabot, nagtudlo kag butang nga walay bersikulo. Ikaw mao'y nangutana Ikaw! kung pangutana nga wa sa bersikulo unya imong pangayo ang bersikulo. Nangutana ka nga wa sa Biblia. Ikaw ka tanawa, di ba? Di ka rin niwa na. Mangutana ko nimo nganong imong Kailan na po tawag ka asa man nang na ibalik-balik, wa Ah. tawag ining mabasa. wala gyud. Wa gyud. Balik ka sa infant baptism. Ikot Paghatag na wala, ng bersikulo. Karon, sa infant baptism wa kay mabasa nga gidid-an ang mga bata. Pero kami na ami implied Wa po kay presentation mabasa nga. concerning. Dili Wa implied po kay na. makita gyud sa Biblia nga Implied na. Implied na. mo na dag-anan ni sa mga implied ra gyud ko to. Ano man, kay ang Biblia, implied, Ang Biblia ang doktrina implied sa city, implied o explicit ang gibase sa presentation. implied, gibase sa di mabasa. Implied gani no. Implied no. Bot pasabot Wala, ang gibase basis is na sa Biblia. Implied gani no. Ya ikaw gyud diri na, wa jud ka basa bisag kausa. Kanang kiingon nimo ba nga Yoy tawag ining mabasa sa Biblia dili nga gyud dunay isa infant policy of silence na eh. Kauulaw na para sa mga professional na mga 70 Adventist kung ano itong argumento. Makauulaw na. wala lagi. Makauulaw na. Masikik yung wala. General denial is tantamount of admission of guilt. Asa man be. Bantay natin ha? Ganina General denial is tantamount of admission of guilt. Mo ni bantay. kay og do na pa tingali Gamol ka bersikulo, magsikik no? wala. Ganina Kapila na ko ni present sa imo, gamol na nga ni uyon ka sa kong argumento. Nikiat na siguro Ayun kay na, kung ayun bersikulo na pay mabasa. Bantay na. Yato na gaya na ko niya mo no, St. Matthew chapter 28. Implied presentation concerning nga apil ang bata sa bautismo. Implied di ba? yan lagi. Ikaw yun, wala ka kabasa, bisag ka usa. Wala yun. Never ka nakabasa sa ng mga argumento gipangitaan kag mabasa. Yoy bersikulo. Bisag usa ka sitas wa kay nabasa. Ikaw ra gyud nagunahuna anang imong Dili. Dili. Ikaw ra Dili. gyud nagunahuna. Dili kay mari-upload man Wala eh yun. ang ato ang tawagan ng argument tun eksakto imo mga argumento kay luoy Bisan pag kayo i-upload nimo ngano luoy Wag kayo yoy imong bersikulo presentation. No. nga imong Luoy kayo gikapakita nga nay presentation. infant It's ibautismo. policy of silence. Imo No. lang isabot. Policy of silence. Kay bisan gani ikaw karon nagsulti kag butang nga why bersikulo. Gi-admitar nimo na. Ngano? So wala kay moral Ngano? nga moingon sa nga Ano? di ko mo tuod kay wala bersikulo kay ikaw mismo nagtudlog butang nga wala ka nagamit og bersikulo. Nganong inana Ano na? kayo? Ayaw mo Nganong tudlog niingon na kay ko? wala ay Nganong kredibilidad. ingon ko? Wala ay credibility Nganong to niingon question ko me nga walay extra walay biblical infant presentation. baptism Ikaw mismo wa ka kay walay nagamit ana. mabasa sa Biblia.
ang burden of proof na ani mo kay nag-ingon kang naay Ni-provide na gani ano? bersikulo. No, ang Imo burden lang of proof ingon, nasa kuha, implied, pero ang implied. burden of rebuttal na sa imuha. Bantayin na. Ang Oo, burden lagi. of proof na sa kuha, pero ang burden of rebuttal na sa imuha. Mao lagi. Bantayin na. Mao gani Kaya nga tayo sa napindi kusawa na agi kami kay ang ngano. argumento o ebidensya. Opinion noon na Lagi. Na kabalo ka? Ayaw. Ayaw. Ngano nga naapiki ka ni. Kay sige Na, ka lang ako na ingon nga naapiki. na infant baptism. Pero wa kay bersikulo. Ako ni ingon ko nga wala kay wa man gyud. Gitagaan na ta. Oh. No, gitagaan na ta. Ang tibuok Biblia wa gyud Gitagaan na ta. No. infant baptism. Gitagaan na ta. Pero ang problema nimo nagpakabuta ka. Ano yung problema Naghatag nimo? kag bersikulo Ang imong pero dili doktrina, gisakyan na pa wala imong doktrina, magdiskuto og kung infant nahitabo, baptism. nakabuli-buli kag panubag. Mao man na ang punto. Wala oy. Easy ra kay na nako. Wala oy. Nalipong ka. Ikaw may wa gyud katubag kay ngano wa magikahatag. Ni sangko Sino na ka lang ba kag ako imply. ba nangutana nimo? Ako Gitubag ka gani nga wala sa Biblia. wala sa Biblia. Ikaw ra gid tubag nga Sige. implied. Alibay. yes. Na ako na infant Ano implied. tayo mga tag padtua sila sa tanang katawhan. Kinsa padtuan tanang katawhan. Pag yung katawhan, may apil ang bata. Diha apil ang bata pero di nagisgot man tag specific baptism infant man. O sabi mo haton ang katawhan ng ilang padtuan, bautismuhan o dili? Walihan. Walihan. Mutuo, Okay. bautismohan. Pangutana, Ganun. pagtuo ang bata. Kanang giingon din na. Sa man ang nauna May ang decision pagwali making o ang bata? bautismo sumala sa Mateo 28. Unahon yun ang pagwali. Kay mo man nagingon nga, Di mo, ulahi ang pagwali. pagwali ang maing balita. Ayaw, ulahi ang pagwali. Magpabautismo. No. Tudlui sila. Balik, pasahon na to. Patudluan. Pasahon na to, Patudluan, balikon. Busa Ah. panlakaw kamo nga tustan ng katauhan sa tibuok kalibutan og himua silang akong mga tinun-an og bunyagi sila Imong tinunan. sa ngalan sa Amahan ug Infant sa na? Anak ug sa Santo og tudloe. Infant. Ulahi ang pagtudlo. Unsan man taong ka? Infant. Mawalihan lagi. Ay, naginoo ko. Balik na po Bisan sa pag argumento mo yung tudloan laging infant. Gamit pa sa bersikulo nga wa maghisgot baptism. Yan sa Biblia ang gamit, di ba? Ibain mo nimo basta mo turo doktrina mo siya ng Biblia. Di na ka mo tuog Biblia ron? Ayaw sa lagi ba? Di ba ingon nimo kaganina? Di ba ingon nimo kaganina basta mo tulog doktrina mo basig Biblia? Nagbasig biya ko. Ayaw lagi. Di na ka mo Nagbasi lagi. Biblia Pero ron? mali ang Ayaw imong sa lagi. Ayaw Ano? lagi, ayaw. Mura mag-imo. Ayaw ba? Mura man o Ayaw, kanang ayaw ang tawag ka ng ilara ba? Ang ako ang gibasihan Dili. Biblia. Imong Ang akong gibasihan, ang Biblia. bersikulo. Nang San Mateo 28 dili ang konteksto man na. Ang konteksto man na akong gipresentar. Out of context Okay. ka nga no. Ang tawag ining sa San Mateo 28 I-connect mo ang kinahanglan laing bersikulo. paminaw. Ang tawag ana San Mateo 28 kinahanglan pagtuo ang mabautismuhan. O ang pagtuo madawat pinagi sa pagtudlo, di ba? Mamuting sa tudlo di ba? Lagi. O ang bata na tudloan. Ang Dios pagod ang tudlo sa therefore bautismuhan. Mo na, mana luhi ka ba? Luhi ka. Wa lagi. Luhi ka. Luhi ka. Aw ang gisugo dili Diyos ang nagbautismo. Luhi ka ba? Mangutan Na, na kinsa nga Diyos gibautismo ang bata. Kanang kingon Kinsa na man nga Diyos katawhan din na. gibautismo. Kinsa nga Dili bata ba Diyos? gibautismo sa Dios? Sadaw. Kinsa lagi nga bata gibautismohan sa Dios? Isa nga bata ang gibautismohan sa Dios. Ano ang Dios ay mabautismo? Kinsa? Mo lagi na akong gingon nimo. Wala ang gisugo sa Dios Ang mga point nito, apostoles. ang pagtudlo. Paminaw. Mo lagi Ang point apostoles na gisugo. po, ang pagtudlo. Mo Kung lagi ang apostoles requirement sa gisugo bautismo, matudluan ang bata, matudluan, dapat apil ang bata, kay ang bata matudluan. Lagi. Mo man ay punto Mo ba? lagi Mo man ay Brasino. punto ba? Mo lagi na Luhi ka Brasino. ba, luhi ka? Kanang Ang tama nga gisugo pangunahuna mga ba? apostoles. Dili kay, wa ko'y Ang imong problema, anak. bersikulo Dili gamit, 70 ang Diyos mo Adventist ang gisugo nagtudlo. niya. Dili 70 Nya Adventist ang gisugo gipangutana niya. kag kinsa Hmm, bata dili gibautismohan wa pod. No. Tupalo yun ganino. Zero no. Tupalo. Zero Palo. no wa gyud. Tupalo. Naras to follow day. Ingon San Wala Pedro, yung kay doktrina, kini nga gibasa sa saad, paminaw. Kay kini nga saad, Ang- alang man Ang kaninyo. inyo lagi doktrina gibase to follow. Paminaw. Ingon pag San Pedro, kay kini nga saad, alang man kaninyo, mga dadko, og sa inyong mga children. Tupalo.
So abuti pasabot Following apil. generation gani, following generation. Nya kanang generation di apil ang bata diha. Following generation. Ang mahitabo walihan gihapon pa sila. Kanang generation na way Ang apil ang mutuo bata. gihapon hangtod karon. Dili ba? Nagsige Natawag gihapon anak ka. kagwali. Kanang Ikaw, di mga generation ba way apil Sige ang bata diha. magkagwali sa Paminaw, paminaw, Sige, paminaw, magka- paminaw. Di paminaw, Sige, kanang magkaglay. generation nga na din na way Infant apil ang imong bata. walihan? Paminaw, paminaw. Kanang gitawag Ah. og generation way apil ang bata. Sa baptism, oy. Man yung common Apil sense sa ay taas, bawa. pero Wala na kay walihan common pa sense. gihapon. Pasensya na kayo ha. Wala Walihan na kay common sense, gihapon. di ba? Ano kay common sense, di ba? Dili. Common sense ba? Aray. Common sense ba? Ay, puro maka-common ba na sense eh. Dili nanay mo na grabe common sense. Ano? Sige na ni abot na tag 2 Pag hours. ingon nga next Kinara ka ni generation, gusto jud ka mabawi ba? Dili ka kabawi lagi ba sa unsaon? ikaw magyawa ka hatag bersikulo. Di Mahapit ka- pa kag Dili bersikulo jud sa ka patas kabawi. ka. Dili na policy of silence tang commit mo. It is a policy of silence, illogical. Tangko gikas implied. Okay, illogical na eh. Illogical na. Eh, ikaw mismo si marugan So- nagtudlo ang butang di mabasa. Tangko ra kas implied og to follow. Yeah. Kaya mo man nagitod So mas ang Biblia. doktrina Hmm, din di sa infant baptism is Ngano wa base din lang sa magtudlo ang implied ug Biblia sa to og follow. implicit presentation? Isa. Ngano wa din magtudlo ang Biblia og implicit presentation? Tanan sangko na sa implicit. Ngano wa din Dato pa tudlo? kanang Dili ba kay ingon man ka nga implicit Lagi. naman ko ng inyo. So buti pasabot, nagtuod ka nga ang Biblia wala nagtudlo implicit presentation? Kung baptism wa gyud. Kung Kung baptism wa gyud. mo ba? Naagyo Kaya na din ingon nga kay kini nga saad Oh. kasumala pa nimo oy kay nga mao nang bautismo. Di na implicit? malagi infant baptism Ang manggod. tula po ka. Namo lagi na akong giingon lagi mo lagi. Infant baptism lagi wala. Ang tula po ka Lagi. tanawa wala. O ingon ka wala So, implicit. Ang baptism lagi sa infant di ay Malagi gibase ka lang sa implicit. To Lagi, follow, kung gani akong o sa giingon, implied. implicit, kasi mo na yung meaning ano implicit, eh. Indirect. Indirect. Di ba? Oh, Ang wala. implicit, Wa gyud. indirectly. Bratino, Oh, mauna. Infant Mo na baptism tinuod cannot be proved pasabot. both explicit Ano ba? and implicit. Wala. So, buti Bisag pa sabot, di ko di mo explicit, pwede wala. higtal sa explicit Implicit, lang. wala. Ano? Zero. So, di ko di mo pwede higtal sa explicit lang. Kaya ingon mo ka na ang Biblia Both nagtulog both implicit explicit and o implicit. explicit, implied, naragi ka kutob to follow. To follow Dili, of sa dili, kwan, implied. Dili, kanda din giingon niya Pero sa Pedro nga, ini nga saad alang man kininyo og sa inyong mga anak. Sa dina, Walihan pa to sila. explicit na. Walihan pa ang mga anak. Explicit na. O sa sitas Walihan sa pinangawalihan pa na daan. Sige, o sa sitas. Walihan pa lagi to. O sa Ang sitas. ilang mga anak walihan na sad. Di, Isa'y sa ilang walihan, mga anak niyan. Infant baptism, oy, infant baptism. Pataka lagi ka ba? Infant baptism. Ikaw ba, imon mo na magharos og kamunggay. Oy nga, pagkabasa Dili. to your children. Giharos yun ako ng imong argumento ro. Nga naman, Haros. kay bisag usaw, wag kay basis. Bakit? Baseless. No? Ano man baseless, puro lang opinion. Puro opinion. To follow mo ka. Puro opinion. Yeah, Follow ano mo ka. kay ingon nga San Pedro, kay kini nga saad alang man kaninyo og sa inyong mga anak. So oyon ka nga isunod jud. Walihan pa. Isunod lagi. Mo na nga hangtod karon sige gwali. Isunod Bisan yun. ikaw sige Isunod gwali. Di ka ba? Isunod yun. O gwali. Isunod Isunod yung wali tawag eh. kining wali. Pabitaw Walihan sige gid ka gwali ron. mao ba? Batino. So, lagi. Sige, sige. Pabitaw sige ka gwali. Sundo na po tayo. Sundo nga, kinahanglan gyud tawag ining walihan. Kinsa man po'y nagwali kang San Pablo? Bautismuhan mo to, kinsa nagwali niya? Ang nauna niya oy. Naunsa mo? O isang sita sa Biblia, kapatulog bersikulo nga San Pablo giwalihan. Naunsa naman natin naman ang history diya mangutana man ka diya na. Ayaw paggamit ng isa biblikal. Ayaw paggamit ng isa biblikal. Unsang sita sa Biblia, kapitulog bersikulo nga si San Pablo giwalihan. Mo lagi ang conversion ni Pablo dito Ayaw sa Damascus. lagi, ayaw. Dili man tuwali. Kaya di man tuwali. Maotoy Dito, Ali. kamagi sa iya Ginoo Dito niya. wali. Ingon magkawalihan gyud una daan. Una-una ko San Pablo. Imo na sa Kinsa imo nagpablo, nagbalik sa kang San Pablo aron sa tawag inang Wa bautismuhan. kita Kinsa? magisgot baptism ni Pablo. Tubaga ko. Ang ato infant baptism na gyud. Buklod na ka ng imuhang requirements. Kinahanglan walihan una-una bautismuhan. San Pablo kinsa nagwali? San Pablo ba kinsa nagwali ba? Ang akong sabot mo ba? Ang history sa conversion ni Pablo lahi. Ayaw lagi. Di ba? Specific man ang imong nabautismuhan sa gipangutana. ngawa sa walihi. Pangutana. Ang imong pangutana ba specific? Di Ah, man ta karon, general karon. kaman. Si Kristo. Di ata Di bautismuhan general mo kaman. kinsa nagwali kang Kristo.
Naunsa naman na siya specific man di atas general command oy. Dili ayo general. Ako naging specific di magirina nangita ka specific tawag ining mabasa. Specific lagi ang imong ano pagkaron about specific issue concerning anang giingon nimong kinahanglan walihan gyud. Wa kay mabasa no. Tana ka di ba? Ay mabasa. Wa gyud. General command oy ang atong giwali gipasabot. Nga nagsugo ang Dios pagwali. Maayong balita. Wali appeal. Unya pabautismo infant baptism zero. No. Exempted is San Pablo anang General Command? Wa ko mag-ingon nga exempted pero ang iyang conversion official. Tawag anang dili man siya exempted so appeal sa walihan. Mao gani, wala ko mag-ingon nga exempted siya ana nga command pero ang iyang conversion is special. Dili siya subot ipasabot na di exempted sa butang infant baptism o kinahanglan mo dawat ka sa bautismo. Aminaw. Subot ipasabot dili di ay absolute. Kaminaw. Subot ipasabot dili di ay absolute nga kinahanglan ka walihan una ka pabautismohan. Kaya namin exempted. Ang pangutana nimo no sayo na kitubagon. Tabaga. Ang imong pangutana dili di ay absolute. Ang general command absolute pero sa mga specific person nagyod dili dili absolute kailangan mo exempted absolute na ayaw sa lagi ayaw kumpara lang mo sa Pablo exempted dili na absolute ayaw lagi ayaw unsa ba ka ayaw person na ang kanang giingon nako nga absolute atong palusot na gyud ka palusot makalusot man pod. Ayaw palusot. No, wadyo kalusot. Okay, to follow man infant baptism. Balo pagka anang word na palusot, but pasabot ana wa kalusot. Sige. Ato yung tapuson kay dos ka oras sa tao medyo minuto. So ako aning tawag anang i-reply ha with your consent ha. I-reply bahala ka basta kay tanan ha. Salamat kaayo daan. Salamat kailan ako diya pero thank you kayo. Thank you. At least kabalo mi nga 70 Adventist ka para makabaw ang mga tao nga 70 Adventist ka. Yeah. Nagtulog to follow ang mga tawag ang mga bata. Bot pasabot at sabot. To follow og implied. Thank you kayo. Thank you kayo. Sir, thank you kayo sa pagsulod. Wala. Nahikog. Kalugayan ang tawag alang imsot. Di inyong ka lusot lagi. Bisag unsaon. Di daw mo gamit ang extra biblical pero yung argumento extra biblical. Nagalit yung akilatin eh. Okay. So, yan. Break on ata mga sir, mga ma'am before tatawagin na mag-yan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Okay, so sunod gani ang musulod. Dapat na itamang argumento ha. Dili ka nang musulod lang nga. Tag-opinion. Okay. So yan, atong gisugdan ng atong program sa pag-ampo and tatapusin pa din itong programang ito sa pamamagitan din sa Inomini Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen.
For Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all do not have recourse to the special the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Many Patrit, Filii et Spiritui Sancti. Amen. Nag-PM ako, Sir Orlan, Sir Dan. Check na ko, Sir, kung naabay ko tanawan ako, ha? Okay, sige, ako lagi check ko niya, Sir Orlan. Okay, sa kalam po na mong pera sa ng TV Argumento na pinangunahan po ang Daily Catholic Apologies International, sa mga kasamahan ko po si RCA, sa lahat ng mga katolikong sumusubaybay, tumutulong at sumusuporta po sa programa pong ito po yung lingkod at kapatid sa pananampalatayang Katolika, Sir R. Seno. Pagsamantala magpapaalam po siya magsasabi, Desem Servire at Fidem Katolikam Defendere. Magandang gabi po siyang lahat. Ave Maria, Viva Cristo Rey.